nayati na. Murag na scam ta. Asa man gyud ta, babe? Wa ba na ako nasulti si mga babe? Nga karon tong adlaw nga mag-training ko pag sundalo. Da, mag-trainee man ka ha. Kabalo man ka babe, nga nitaas na nga ako ranggo. Dili lang ko sergeant karon, lieutenant pa ko. Unya, pila man kabok imong trinihon karon? Nanginahanglan mig tulo ka tao sa MLF. Tarong-tarunga ko na imong trainee ha, basig mulubad na pug ka. Unsa ni pagtuon mo sa kuha babe? Uy kabaguhan. Way kabag-uhan ang naong nimo? Mabayo ta ba kag mga kita kagwapo? Sa una ra to babe. Dili na karon. Bantay bitaw ka ha. Tara na. Trikta kayo? Uy, intag ni gwapo ron. Brad, dugay pa to si Sarge. Ambot lang ka ato, Brad. Padulong naman tingali to. Brad, isog ba na mo tudlo si Sarge? Karon, sure naman ka mo nga musulod mog sundalo. Sure na! Good! Nana si Sarge oh. Babe, mauna na imong gi-recruit. Sarge! Da! Wa pa ganit rini. Agresibo na kayo. Babe, pasado gyud kay na sila sa kuha ba? Uy, ano ikaw may judge? Ako may mamili. Tarungan ang barog nimo ha. Bantag magbinayot na pug karon. Di na lagi eh. Yay, ulo. Tara na, trinihan na sila. Uy, maragdax ng isa ba? Sarge! Saman, magsugot ta dili. Gwapo mo pamarog. Sakto kayong lawas. Brad, muraglain man. Palata diha kung nakahalata ka. Isog jud kay na siya mo tudlo, Brad. Karon, sulayan ako ang inyong mga body fitness. Sarge! Unsa man ang body fitness? Maunay pasabot. Nga i-check na ko inyong mga abs. Hoy, unsay mga abs? Pagtarong diha ha. Di ka pwede maglabot-labot na rin. Kay training sa mga sundalo. Tamo, paghubo mong t-shirt. Uy, ang mga abs niyo eh. Sarge! Okay na niya mo mga lawas. Okay na. Paglami lagi. Unsa naman adiha? Training pa na. Ako rin na sa'yo rin eh. Don't you worry. Sarge! Kung tinuod ka nga sundalo, tuloy dami. Kung sa'y proper training, Sarge. Sarge, kanang gusto na mo, kanang astig. Da! Astig yun yung kipangita. Yes, Sarge! Da! Kini may ganahan ako. Aktibo. Sige na! Unsa may una? Ginahanglan, Sarge. Di masayang mo training eh. Kay wami nang adto dire. Para sa dula-dula. Da! Kamu na rin ang asaba. God damn it! Sarge, sorry, Sarge. Kana may sakto nga sundalo. Responsable. Babe, trinihan na sila. Pakitai og kinsa ka. Ako lang naman. Ang sundalong walang kinikilingan at serbisyong totoo lang. Asa man to si Sarge? Dugaya ba? Sarge! Yawards! Yawa, oy! Babe! Babe! Naunsa naman ka? Ako ang MILF. Daan ko pa! Nayati na. Murag na scam ta. Putig kamay, mura magsi-private din jamin. Okay karon. Idi mo na ko sa inyo ang side stepping firing. Wa na gyud ka na mao. Inana gyud ni siya ug naay gwapo. Sarge! Pakitain nami! Welcome sa side stepping fire. Yawards! Hinana na dapat! Putik kamay nga moves. Di basta-basta. Putig kamay! Flexible magayo! Ay bullshit ka haning ladlad na gyud ka. Oh! Idol ako! Idol ako! Bullshit ka ha ganihan ako naglagot nimo ba? Asa ba ka? Bayot day ka ha? Kana po sila! Ini last word. Aga! Gara! Makika!